Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 21, versikulo 1 hangtod sa 14. Ang giingon diri, nanamilit kami kanila ug unya migikan, midiritso kami glawig paingon sa Kos. Sa pagkasunod nga adlaw miabot kami sa Rodas ug gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may sakayan nga moadto sa Phoenicia, busa na nakay kami. Ug didto na kami sa dapit diin nakita na namo ang Sipre. Milawig kami sa habagatan niini paingon sa Syria. Mikawas kami sa Tiro, diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga. Sa nakit-an na namo ang mga magtutuo didto, nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa espiritu, gisultihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. Sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila, mipadayon kami sa among panaw. Silang tanan, uban sa ilang asawa ug mga anak, nanguyog kanamo ngadto sa gawa sa syudad ug didto sa baybayon. Nangluhod kaming tanan ug nagampo. Unya na namilit kami sa usag-usa ug misakay sa sakayan samtang sila na mauli. Mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tulimayda. Didto gihimamat namo ang mga kaigsuunan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. Sa pagkasunod adlaw, migikan kami ug miabot sa Caesarea. Miadto kami sa balay ni Felipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami miabot. Si Felipe usa sa 7 ka tawo nga gipili didto sa Jerusalem. Siya may 4 ka dalagang anak nga nagpropesiya sa pinadayag sa Dios. Samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo. Miduol siya kanamo ug gikuha niya ang bakos ni Pablo. Unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil ug kamot ug miingon, mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya niining bakusa gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem sa ingon niining paagiha ug itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo. Sa among pagkadungog niini, kami ug ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Apan mitubag siya, nganong naghilak man kamo ug naghatag kanakog kaguol. Andam akong mabilanggo ug bisan patyon pa ako didto sa Jerusalem tungod ug alang sa Ginoo nga si Jesus. Dili gayod namo siya kapugngan, busa miundang kami sa pagpugong kaniya ug miingon, matuman ang pagbuot sa Ginoo.
Sa unang pagtanaw, kini nga bahin sa atong pagtuon, murag mahitungod lamang sa mga lugar nga nalabyan ni Pablo sa iyang pagbiyahe. Apan kung atong tutukan og duro, makita nato ang tin-aw nga tema. Unsa man kini nga tema? Nga sa bisan diing dapit si Pablo makalabay niining tungura, adunay mga nagwarning kaniya mahitungod sa peligro nga naghulat kaniya didto sa Jerusalem. Apan si Pablo, mga kahigalaan, bisan pa og kumbinsido siya nga tinuod gayod ang mga warning nga iyang nadawat, tungod kay gikan man kadto sa balaang espiritu, determinado gihapon siya nga mudayon ngadto sa Jerusalem. Ngano man, tungod kay kung nahinumduman ninyo sa milabay nga mga kapitulo, ang balaang espiritu man usab ang nag-aghat kaniya nga muadto didto sa Jerusalem. Aron mahatod didto ang mga hinabang gikan sa mga iglesia sa mga hintil alang sa mga kaigsuunan didto sa Jerusalem. Mao nga makusganon gayud siya kaayo sa iyang tumong bisan pag adunay peligro nga naghulat kaniya didto. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang suod kaayo nga relasyon sa mga tinun-an ni Kristo sa usag-usa. Ikaduha, ang nagkalain-laing mga gasa ug katakos nga anaa sa mga tinun-an ni Kristo. Ug ikatulo, ang kaisog ug kalig-on ni Pablo sama sa kaisog ug kalig-on ni Hesukristo. Mudangat na kita sa unang punto. Ang suod kaayo nga relasyon sa mga tinun-an ni Kristo sa usag-usa. Atong basahon ang bersikulo 1, ang giingon diri. Nanamilit kami kanila ug unya migikan. Midiritso kami glawig paingon sa kos. Sa pagkasunod nga adlaw miabot kami sa Rodas ug gikan didto mipadayon kami sa Patara. Ang orihinal nga Griego nga pinulungan sa nanamilit naglarawan sa papel nga gitaptap sa laing papel nga kung imong langkaton maglisod ka og langkat ug dako kaayo ang tsansa nga magisi kini. So ang buti pasabot niini mga kahigalaan, nasamaran gayod ang pagbati sa mga tinun-an ni Kristo niadtong nanamilit na si Pablo kanila. Ang apostol nga giisip nilang amahan sa ilang pagtuo, dili na gayod nila makita pa pag-usab. Ug kung atong basahon ang bersikulo 5, ila gayong gihatod si Pablo bisan pa ngadto sa sunod nga syudad. So nakita ninyo ang ilang kahangawa ug paghigugma kang Pablo ug nagkahiusa usab sila sa ilang mga pag-ampo. Pagkaanindot bagayong tan-awon kung ang mga katawhan sa Dios magkatigom diha sa mga pag-ampo. The Bible says that corporate prayer is a sweet aroma that reaches to God's throne. Dugang pa sa atong teksto karon, tibuok pamilya ang nangalagad sa Ginoo, tatay, nanay ug mga anak. Karon makaguol pa malandungon, mga bata lang ang manimba, mga ginikanan na narbaho, or nanay lang ug ang mga anak ang anaa sa Ginoo, apan ang tatay nga mauuntay haligi sa panimalay, naara sa balay, o di ba kaha nagtambay kauban sa mga barkada sa adlawng Domingo. Pamalandungin ninyo kini mga kahigalaan, mga amahan sa panimalay. Kamo mao ang panilngan sa Ginoo kung ang inyong pamilya layo kaniya. Atong paminawon ang bersikulo 7, ang giingon dire, mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolimaida. Didto gihimamat namo ang mga kaigsuunan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. So niini nga bersikulo atong makita nga bisag asa moadto si Apostol Pablo, mangita gayod og mga kaigsuunan nga nagakatigom. Hinaot nga sumba nato kini nga ehemplo nga bisag asa kita mapadpad nga dapit, mangita gayod kita og simbahan nga katiguman. The Bible says, "Behold, how good and how pleasant it is when brothers dwell together in unity." Kay sa tinuod lang, anaa gayud ang panaghigugmaay sa mga katawhan sa Dios. Sa among simbahan lang, for example, tamis gayud kaayo ang among fellowship every Sunday.
Dili scripted nga panagtinagdanay. Ang mga miyembro aduna gayoy kahangawa alang sa usag-usa. And as the pastor, it is really my joy to see the flock growing more loving with one another, thereby reflecting the love of Jesus Christ. Unsa may giingon ni Jesus, "By this, the world will know that you are my disciples if you love one another." Pinaagi niini, ang kalibutan masayod nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang nagkalain-lain nga mga gasa ug katakos nga anaa sa mga tinun-an ni Kristo. Basahon nato ang bersikulo 9. Ang giingon diri, si Felipe may 4 kadalagang anak nga nagpropesiya sa pinadayag sa Dios. Well, kini nga mga dalaga nga mga anak ni Felipe, mga babayeng propeta kini sila sa bag-ong tugon. Ang ilang mga buluhaton susama sa buluhaton nilang Deborah, Hulda ug Ana, mga babayeng propeta sa Biblia nga nagtagna mahitungod sa mga butang nga umaabot. Ug pwede pod nga kining mga babayeng propetaha, mga magtutudlo usab kini sila tungod kay sa bag-ong tugon, prophecy is always associated with the ministry of teaching. So adunay katakos sa pagpropesiya kining 4 ka dalagang mga anak ni Felipe. Ang Dios, mga kahigalaan, nagahatag usab og mga espirituhanon nga mga gasa sa mga babayi. Ug ang ilang mga ministeryo sa sulod sa iglesia, mahinungdanon usab kaayo. Apan mga kahigalaan, ug kinahanglang i-emphasize gayud nato kini og duro. Bisan pag importante kaayo ang papel sa mga babayi sa sulod sa iglesia, usbon ko, bisan pag importante kaayo ang papel sa mga babayi sa sulod sa iglesia, wala sila gitugutan sa Biblia nga mangulo isip pastora sa iglesia. Wala sila gitugutan nga mangulo ibabaw sa mga kalalakinan. Paminawan ninyo ang unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 14. Ang giingon diri, kinahanglan nga ang mga babayi makakat-on pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako mutugot nga ang mga babayi magtudlo o magmando sa mga lalaki. Kay si Adan mao ang unang gihimo ug gisunod si Eva. Ug dili si Adan ang nalimbungan, kundili ang babayi ug siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Adunay mga nangatarungan ani nga bersikulo sa Biblia, mga kahigalaan, nga cultural kuno ang explanation niini. Kay sa kultura kuno nila sa una, walay tingog ang mga babayi. Pero mga kahigalaan, dili gayud kini cultural, kundili universal. Nganong nakaingon man ko nga universal kini? Ang gigamit ni Pablo nga ilustrasyon, creation ordinance. Mibalik siya sa sinugdanan gayod ngadto kang Adan ug Eva. Nganong dili mutugot si Pablo nga adunay babayi nga mangulo sa iglesia? Ang katarungan ni Pablo dili lokal, dili specific culture, kundili universal. Mibalik gayod siya sa sinugdanan ngadto kang Adan ug Eva. Paul did not discuss anything about cultural differences in this chapter. So this is really a general principle that no women should take the role of a pastor in the church of Jesus Christ. Karon niadtong gipaabot sa Dios ang iyang mensahe ngadto kang Pablo, gigamit niya ang ministeryo ni Agabus ug dili ang ministeryo sa 4 ka mga anak nga babayi ni Felipe. Si Agabus mao ang propeta nga nagtagna mahitungod sa kagutom nga natuman sumala sa nahasulat sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 27 hangtod sa 30. Kung atong isamarais ang tanang mga nahitabo kang Pablo sa misunod nga mga kapitulo, atong tataw kaayong makita nga tinuod gayod ang panagna ni Agabus, meaning dili siya mini nga propeta. Kung atong basahon ang bersikulo 4, atong makita nga
pinaagi sa gahom sa balaang espiritu, gisultihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. Well, wala giingon sa teksto nga kadtong mga disipuluha gisugo sa espiritu sa pag-ingon kang Pablo nga dili paadtuon sa Jerusalem. Usbon ko, wala giingon sa atong teksto nga gisugo sa balaang espiritu ang mga kaigsuunan sa pag-ingon kang Pablo nga dili paadtuon sa Jerusalem. Gipadaygan lang sila sa balaang espiritu mahitungod sa pag-antos nga mahiaguman ni Pablo didto sa Jerusalem. O gumikan ni adto nga pagpadayag isip pagpakita og concern nila kang Pablo or pagpakabana kang Pablo, mahugtanon gayud silang mihangyo nga dili lang moadto si Pablo sa Jerusalem. Apan hugot kaayo ang conviction ni Pablo nga moadto gayud siya sa Jerusalem. Tungod kay aduna siya'y nadawat nga pinadayag sa Ginoo nga wala madawat ni adtong mga disipuluha. Limitado lamang ang gipadayag sa Dios kanila. Ang gipadayag sa Dios kanila nga adunay dili maayong mahitabo kang Pablo sa Jerusalem. Pero wala sila padaygi sa Ginoo sa dugang panggipadayag sa Ginoo ngadto kang Pablo. So mas greater ang measure of revelation nga nadawat ni Pablo gikan sa balaang espiritu. Sumala pa kang Chrysostom, usa ka bantugang magtutudlo sa naunang mga siglo. Ang gasa sa propesiya nga nadawat ni adtong mga disipuluha kutob lamang sa knowledge o kahibalo. Nasayran lang nila nga dunay dili maayong mahitabo ni Pablo didto sa Jerusalem. Apan wala nila madawat ang wisdom o kaalam nga nagpaluyo sa kahibalo. Mao'y hinungdan nganong mihangyo gayud sila kang Pablo nga dili na lang siya mudayon ug adto sa Jerusalem. Well, nagpamatuod kini mga kahigalaan nga bisan og susamang balaang espiritu ang naghatag kanila og mga gasa, labing labaw ang balaang espiritu sa pag-decide kung unsa ang matang o unsa ang gidak-on sa gasa nga iyang ihatag sa iyang paghahatagan. Dili di ay pare-pareho ang gasa ug katakos nga madawat sa tanang mga magtutuo. Adunay limitado lamang nga gasa. Sama sa gasa sa kahibalo nga nadawat sa mga disipulo. Ug aduna po'y dako kaayong matang sa gasa, sumala sa nadawat ni Apostol Pablo. Ang balaang espiritu ang adunay katungod nga mo-decide kung unsa ang matang o unsa ang gidak-on sa gasa nga madawat ni bisan kinsa gikan kaniya. Karon ang pangutana, unsa man ang kaalam nga nagpaluyo sa desisyon ni Pablo nga moadto sa Jerusalem? Well, nagtuo ko nga kadto nga mga predictions sa mga kaigsuunan gitugot kadto sa Ginoo aron masulayan ang kaisog ni Pablo. Kung atong basahon ang pagdasig sa Ginoo mismo kang Pablo sa Kapitulo 23, versikulo 11, humana gidakop si Pablo, gibilanggo, gipriso. Paminawan ninyo mga kahigalaan. Ang giingon dire, ni anang pagkagabii, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo, ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. So tataw gayod kaayo natong makita nga wala nakasupak si Pablo sa kabubuton sa Dios sa iyang desisyon sa pag-adto sa Jerusalem. Mao nga imbis nga atong akusahan si Pablo nga nagkompromise kuno siya or gahi kuno siya ulo, kinahanglan hinuon nato siyang dayigon gumikan sa iyang kalig-on. Kay ngano man, tungod kay sa pag-adto niya sa Jerusalem, iyang gitahan ang iyang kaugalingon aron masulbad ang pinakadako nga problema sa iglesia nga mao ang nagkagrabi nga panagbahin tali sa legalistic nga mga Hudiyo nga magtutuo ug mga Hintil nga magtutuo kang Kristo. Sukad ni adtong conference nga nahitabo sa Kapitulo 15, wala gayud gihapon na undang ang kontrobersya tali sa mga legalists nga mga Hudiyo nga nagpunay lamang og sunod-sunod kang Pablo aron danihon ang mga tawo ngadto sa ilang hiwi nga pagtulunan. Seryoso kadto nga sitwasyon mga kahigalaan. Ug nasayod si Pablo nga kabahin gayud siya sa kasulbaran ni adtong maong problema.
Mao nga makusganon gayud siya sa iyang desisyon nga muadto sa Jerusalem bisan pag namiligro ang iyang kinabuhi sa pagbuhat niya niini. Dala-dala niya ang mga offering, mga hinabang gikan sa mga hintil nga churches para sa mga kaigsuunan nga nagkalisod didto sa Jerusalem. So Paul sought for the unity of Jews and Gentiles in the body of Christ. There should be no division. Mukad to ang kaalam nga nakita ni Apostol Pablo sa iyang desisyon. So klaro gayud kaayo nga mas hataas ang ang sa kaalam nga gihatag sa Dios kang Pablo kaysa sa uban nga mga magtutuo. Mao nga determinado gayud kaayo siya nga mupadayon ngadto sa Jerusalem. Well, sa sulod sa iglesia, mga kaigsuunan, dili usab pari-pariho ang kaalam nga nabatunan sa tanang mga kaigsuunan. Adunay mga hamtong na sa pagtuo, ug aduna usab mga puya pa sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Mao nga kinahanglang dili magpanuko ang si bisan kinsa nga mangayo og tambag ug maminaw sa mga wali ug pagpasabot sa mga hamtong nga mga kaigsuunan sa iglesia, sama sa mga pastors ug mga idaran na nga mga miyembro. Well, mudangat na kita sa ikatulong punto, ang kaisog ug kalig-on ni Pablo sama sa kaisog ug kalig-on ni Hesukristo. Makusganon gayud kaayo ang desisyon ni Pablo nga moadto sa Jerusalem. Sa makusganon kaayo nga desisyon ni Pablo nga moadto sa Jerusalem, gisunod lamang niya ang mga lakang ni Hesukristo. Kung atong basahon ang Lucas Kapitulo 9, versikulo 51, nahasulat didto nga makusganon usab si Jesus nga musulod sa Jerusalem. Bisan pag nasayod siya nga pagadakpon siya sa mga iskriba, Parisiyo ug Saduseyo didto ug pagahukman nga ilansang didto sa cross. Jesus Christ fixed his face firmly to go to Jerusalem. Mao kini ang giingon sa teksto. Si Pablo usab niini nga bahin sa atong pagtuon, wala gayod nagpadala sa mga babag sa iyang pag-adto didto sa Jerusalem. Nagtuo ko nga aduna gihapon siya struggle sa iyang kinasuluran. Si Jesus man gani nag-struggle gihapon. Dios na gani siya. Didto sa Garden of Gethsemane nagampo si Jesus, Amahan, kung mahimo unta ipalabay na lang kining kupa sa pag-antos kanako. Apan dili ang akong kabubuton ang matuman, kundili ang imong kabubuton. Ug tungod kay wala man gayud magpadala si Pablo sa ilang pag-discourage kaniya nga muadto sa Jerusalem, ang ilang gibuhat sa bersikulo 14 mao ang pagtugyan nila kang Pablo sa kabubuton sa Dios. Nagampo og nangaliw po sila alang kang Pablo. Ug ingon gayud unta niini ang attitude sa mga Kristohanon, mga kaigsuunan. Dili sa tanang higayon ang mga butang ilalom sa atong pagkontrolar. Apan ang Dios ang nagkontrolar sa tanang mga butang. Mao nga kinahanglang isalig nato ang tanan ngadto sa atong buhi nga Dios. Ug dili kita maratol bisag unsa man ang mudangat sa atong kinabuhi. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo kang Kristo, klaro kaayo nga nakita nato sa atong pagtuon karon nga sa sulod sa iglesia, nagkalain-lain ang gasa nga gibubo sa Dios sa mga kaigsuunan. Kinahanglang ilho nato kining mga nagkalain-lain nga mga gasa. Ug dili kita magpalabuanay, tungod kay wala kitay ikapasigarbo bisa gamay. Tungod kay ang tanang anaa kanato nga mga gasa, gikan kining tanan sa atong Dios. Daghang mga gifted people inside the church nga nahagba tungod kay natugkan og garbo ang ilang kasing-kasing, gumikan sa mga gasa nga ilang nabatunan. Imbis nga himayaon nila ang Dios tungod sa mga gasa nga iyang gipahulam kanila, ila naman hinuong gibayaw ang ilang kaugalingon. Mao nga nasinatian nila ang disiplina sa Dios, tungod kay klaro kaayong nahasulat nga kontra ang Dios sa mga garbuso, apan naghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Kung kontra ang Dios kanato gumikan sa atong garbo, dili gayud kita magmadaugon bato kaniya.
Mao nga kinahanglang magpaubos kita sa atong kaugalingon at tubangan sa Ginoo, pamalandungi kini mga kaigsuonan. Dugang pangleksyon nga atong makita sa atong pagtuon, dili di ay exempted ang mga Kristohanon sa mga problema ug pagsulay sa kinabuhi. Nasinatian ni Pablo ang dako kaayong problema ug pagsulay. Walay exempted sa mga hagit sa kinabuhi, mga kahigalaan. Apan bisan pa niining tanan, ang tinuod nga mga magtotoo makahimo sa pagmaya tungod kay aduna man sila'y paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ngano man, tungod kay nagmalampuson si Kristo sa iyang misyon, mianhi siya aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Giunsa man niya sa pagluwas ang iyang mga katawhan. Well, klaro kaayo ang giingon sa Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 22 nga kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa mga kasalanan. Ug klaro kaayo usab ang giingon sa Matthew 5:48 nga kinahanglang mahimo kitang hingpit ug balaan tungod kay ang atong Dios balaan. Dili nato kini mabuhat, mga kahigalaan. Imposible nga masunod nato 100% ang balaod sa Dios ug imposible usab nga babayra nato ang silot sa sala nga mao ang kamatayon. Ang dili nato mabuhat, si Kristo ang mibuhat niini. Iyang gituman 100% ang balaod sa Dios ug iyang giula ang iyang hamili nga dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Ug isip pagpamatuod nga gidawat sa Amahan ang iyang sakripisyo, nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Ug karon naghari sa tibuok kalibutan ug nagsaad nga sa adlaw sa paghukom mubalik gayud siya aron sa pagtigom sa iyang mga linuwas nga katawhan. Mao nga karon, kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayud ikaw. Hinaot nga muduol na gayud ikaw kang Kristo karon alang sa imong kaluwasan. Dili kaniya balibaran, dili kaniya isalikway. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.